Laing problema ang giatubang karon ni Capitol Chief Security Officer Loy Anthony Madrigal, human nakabangga ang gisakyan ining sakyanan dito sa siyudad sa Bugo ni adtong Domingo. Patay ang 50 anyos nga si Felix Mirambel, driver sa motorsiklo nga nabanggaan sa pickup truck nga panag-iya sa Kapitolyo. Sakay si Madrigal sa maong truck nga gimaneho ni Alberto Naraha ni adtong Tungura. Gipaubos na sa 15-day preventive suspension si Madrigal sugod kagahapon samtang mag-imbestigar ang Committee on Discipline and Investigation sa maong aksidente. Si Governor Hilario Davide III gimanduan sab si Madrigal nga iuli ang maong pickup truck nga gi-issue sa Kapitolyo. Kahinmundumang si Madrigal nabalita sa miaging semana tungod sa hulagway nga nigawa sa Facebook nga may kalabutan sa gayong relasyon niya sa iyang sekretarya. Wala gitubag ni Madrigal ang mga tawag sa Sunstar kagahapon aron unta pagkuha sa iyang habig sa aksidente sa Bugo.